Okay, maayo ang adlaw mga kaigsunan. Mas maayo pa ta sa adlaw kay kita ang pinaka-special nga ninulang sa Ginoo. O welcome sa tuang vlog karon. Ninyong lingkod ay nagbabalik si Pastor Armando Is Montero. O ginaot nga inyong i-tune in ang inyong mga cellphone karon mga kaigsunan o mga laptop alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Og nining takna karon sa kahaponon mga kaigsunan ato napod nga sumpayan ang atong mga na research nga mga pagtulunan nga diin under sa the gospel of the kingdom. Nga to ang subject karon mga kaigsunan may tungod kini sa sala og kining garbo, no? Sin and pride. Now, sumala sa Biblia ato dinhi nga mahibaluan kung unsa ang sala apan kung kabalota nga ang sala mao ni makahatag nato og kadaot sa to nga kinabuhi. Dili ta kabalo mo piko sa to ang garbo tungod kay the center of sin is I, no? I pan kung kabalota mo piko sa to ang ego o garbo, ang sin mahimo kining tawag nga son. So dili baka malipay niya na nga mahimo tang son of God. O kung son of God na ta sa literal nga bahin, may sama na ta sa Ginoo, so you are powerful. Now kining pride mga kaigsunan, the center of pride also is I. Adunay 5 I will ni Lucifer nga matod pa dinhi, I will ascend into heaven, I will exalt my throne above the stars of God, I will sit also upon the mount of the congregation in the sides of the north. O ikaupat nga I will niya, I will ascend above the highest of the clouds. O number 5, the last one is I will be like the Most High. So mo ni gisulti din sa Isaiah chapter 14 verse 13 to 14. So mo ni ang lima ka mga ako o I will ni Lucifer nga diin mo na himong nakapadaw niya mga kaigsunan. So dinhi sa Biblia sa Ezekiel 28 atong mabasa nga matud pa ni ikaw dito sa Eden ang tanaman sa Dios, tanang mga mahal nga bato mao'y imong kabon, ang sardio, ang topasyo, ang diamante, ang berilo, ang onyx ug ang jaspe, ang zapiro ug ang esmeralda ug ang carbon claw ug ang bulawan, ang binuhatan sa imo ang tambol ug sa imong mga plauta diha kanimo sa adlaw sa pag-umol kanimo diha sila naandam na. Ikaw mao ang dinihog nga kirubin nga nagatabon og ako nagapahamutan kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaang bukid sa Dios. Ikaw nagsaka kanaog sa taliwala sa mga bato nga kalayo. Og matud pa sa unahan sa bersikulo 15, ikaw hingpit sa imong mga kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo, hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Verse 16, pinagi sa kadaghanan sa imuhang patigayon sila nagtugob sa imuhang taliwala sa pagpanlupig og ikaw nakasala. Og ikaw nakasala busa gisalikoy ko ikaw ingon nga mapasipalahon gikan sa bukid sa Dios og gilaglag ko ikaw nagatabon sa kirubin gikan sa taliwala sa mga bato nga kalayo. 17, ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imuhang katahom, gidaot mo ang imuhang kinaadman tungod sa imong kasilaw, gipukan ko ikaw ngadto sa yuta, gipahamutan ko ikaw sa tubangan sa mga hari aron sila makasud-ong kanimo. So mo ni ang full story sa kang Lucifer mga kaigsunan nga sa wala pa siya nakasala sa tubangan sa Ginoo, og naa sa iyang kasing-kasing ang lima ka mga ako, og may hinungdan nga gipukan og nakasala siya, og dili na Lucifer ang iyang pangalan kundi Satanas na
tungod kay nakasala siya sa iyahang magbubuhat. Puno siya sa talento mga kaigsunan. Shining one siya. Munang meaning sa Lucifer is the shining one. Og naa siya kanina ang mga talented pud siya nga kirubin mga kaigsunan, og siya ang naghupot sa tanan nga mga material din his kalibutan. Siya gipialan. In the first place, siya gipialan kaniadto sa Garden of Eden nga mao ang whole earth nga wala pay tao nga gihimo sa Ginoo. Apan sa diin nga gihagbong siya tungod sa iyang 5 eyeballs. So mao hinungdan nga tungod sa iyang gipataas siya, no, tungod sa iyang matod pa si binti ng imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom, no, tungod kay ining tao mga kaigsunan, klaro gyud kaayo nga kung na-impute sa batasan ni Satanas, no, kung guwapo gani o guwapa nga persona daw, taas gid kaayo panglantaw siyang confident kitsa sa iyang sarili niya, plus talented pa. Mao na mga kaigsunan nga ang mahagbungan to, ang garbo gayod kining gitawag pride. Og diana nakasala si Lucifer, og nahimo na siya nga gi-cast down din is yuta. Og mao na mga kaigsunan, ningon ang John 1 chapter 3 verse 4, whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. So niya nga bahin na nahimong nagmalapason si Lucifer sa tubangan sa Dios, og aduna kini gitawag nga the unwritten law of God. Nga din ang kahulugan niya na mga kaigsunan nga naay balaod pero wala gipasulat. Ngano? Naabay mabasa nga ayaw og saka diri sa langit Lucifer. So wala kita mabasa niya na mo gitawag the unwritten law of God, nga tali lang, no, sa mga manulunda og ngadto sa Dios. og atong nakita nga adunay gilapas ni Lucifer nga unwritten law sa ato ang Ginoo. Og mo na nga nakasala, og ang tao pod gibutangan gihapon og balaod pero nasulat na ayaw pagkaon sa maong kahoy nga naa sa taliwala, og gi-break gihapon sa tao. Mo na mga kaigsunan natong makita din nga ang meaning sa sala is sin is the transgression of the law. O dinila sa takuto mga kaigsunan, o maayong adlaw kaniyang tanan. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan Luzon, Visayas and Mindanao. O kayo mo kalimot sa pag subscribe, pag like sa ako ang YouTube channel, og na ako'y GCash number na kung na ako'y itabang. Ayaw mo kalimot sa pag-contact sa ako sa mga ginagmay na mga pagtabang. O daghang salamat. God bless your heart. Sunod na pod ato ning sumpayan higala igsoon.